Awitan ta siya himayaon ang Ginoo. Awitan ta siya himayaon ato ang Ginoo. Awitan ta siya, himayaon ato ang Ginoo. Sa ngalan sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Mga igsoon ko ni Kristo, sa ato paghalad ng Santos nga Misa, ipadangat ang kalipay o pagpasalamat tungod sa mga grasya o panalangin nga gihatag sa Dios kanato. Ilabi na ang iyang paghatag kanato sa grasya o sa gasa nga iway kita sa sakit nga COVID-19. Sa atong paghalad karon ng Santos nga Misa, mga igsoon, daghan ang nausab sa atong gihimo karon sa Santos nga Misa. Una, ang pari munaog na unya mudawat na sa inyong mga halad. Unya ikaduha pod ang panang magpa-bless sa ato pa pwede nang magpaamin sa mga bata o sa mga gusto nga muamin sa pari tungod kay ato nang gihimo karon ang pagpasalamat tungod kay giiway na kita sa sakit nga COVID-19 ug matud pa sa atong mga talahuron nga mga obispo sa Catholic Bishops Conference of the Philippines ila na kining gihimuan og pag-ampo nga inihuman sa Santos nga Misa, sugod atong pizza 11 hantun sa pizza 22 nga iiway na kita o tagaan na kita ang mga grasya o panalangin samtang nagtagamtam kita sa kaayuhan nga gihatag sa Dios kanato. Aron maanlam kita karon sa paghalad ni Santos nga Misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa amahan aron sa pagpangamaalang kanamo, Ginoo, kaluyi kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dalunong takita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao dini sa yuta nung Dios langit nung hari samahan makagagaum sa tanan nagasimba kami
kanimo nagapasalamat. Kami kanimo nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak sa amahan noong Diyos, kulero sa Diyos. Tang sa salasaka libutan, kaloy kami nagalingkod sa tuusa mahan. Dawata ang amo pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing alang Diyos. O Jesucristo, Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Magampu kita, O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuuron. Ihatag kanamo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong sa ingon nagpakatakos ka unta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirak. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka ba kaniya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuta ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapili kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa nga imong piliun. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo ug nagbantay siya kanila nga mahadlukon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Bulahan.
man sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi walay ikasaway nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinautunta nga maligun ako diha sa mga dalan sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Kaluhi ang imong sulugoon aron mabuhi ako ug magamping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Tudlui ako o Ginoo sa paagi sa imong mga kasuguan. Aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagai ako kinaadman aron akong tumano ng imong mga sugo. Og ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Niadtong mga hamtong na sila sa ilang kinabuhing espirituhanon, gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong apan dili kinaadman nga iya ni ining kalibutana. Ni sa mga nagmando ni ining kalibutana, kansang gahom, nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo, mao ang tinagong kinaadman sa Dios, nga iyang gililong sa tao, apan gipili niya,
alang sa atong himaya. Bisan sa wala pa himuang kalibutan, ug walay pangulo ni ining kalibutan na, nga nasayod sa maong kinaadman, kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinoon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayod palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong naigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang bisan pa niadtong labing natago nga mga katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Palihog manindog alang sa Santos nga Ebanghelyo. Alleluia, alleluia, mua kami adalah sa imu gugma. Kaangayan, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, busa magingon ako kaninyo nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kun ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod o sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang makapatay taralon sa hukmanan. Apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isigkatao dadun ngadto sa maghuhukom ug ang maghinganlag kuanggol sa iyang isigkatao taralon ngadto sa labawng hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isigkatao malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingnan kaniadto ayaw panapaw, apan karon sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa mga babay uban sa lauay nga hunahuna nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungog usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto ayaw pakyasa ang imong panaad kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa kalugas nga buhok, inalamang oo o dili kay kun may mukapin paniini kanagika na sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Amen.
palihog manglingkod mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Nakadungog naman tingali mo aning istorya ha, katubang dihay balay nga giguba dito sa Japan, dito sa nasod sa mga Hapon. Katong balay ang ipaguba tungod kay tauran ko no nila o bagong building katong dapita. Katong balay ang giguba na sa mga Panday. Sus kay paguba nila kay diha may pagtangtang nas bumbong kay na may usa ka tiki nga nalagbasan og lansang. Muto ipadayon ang paguba ni ingon ang mga Panday sa tag-iya sa balay nga, "Sir, hay may mas maayo sir, tan-aon sa nato sir kanong kaning tiki ba nga nalagbasan og lansang, buhi palagi." Unya, "Bensiti na gud katuig ning balaya. Tan-aon ko no nato basin og giunsa ni ba nganong nabuhi pa ning tiki nga 27 na gud ni katuig ning balaya." Klaro gyud kaayo nga kini nalagbasan gining lansang, pagsugod gyud og buhat aning balaya kay nganuman nga sa bungbong man siya na igo sa lansang. Muto ilang gihuwat. Sus pagkahapon na kay diha may laing tiki nga nagdaog pagkaon, gipakaon sa tiki nga nalagbasan sa lansang. Bainchiti katuig ang milabay. Ang leksyon ani ingon ini, may pakunong tiki kay makapakaon sa iyang kaugalingong tiki o sa iyang isong tiki, labon ang mga tao dili makapakaon sa mga tao. 27 katuig makalahutay ka tag 27 katuig. Mga igsuon ko din ni Kristo, katong tao nga naay gugma maoray makalahutay ni ining 27 katuig. Muna atong ebanghelyo karon, ang atong ebanghelyo karon, ang atong Ginoo nag-ingon, kinsa kadtong adunay gugma, siya ang makalahutay. Apan kung wala kay gugma sa imong kasing-kasing, dili man ka makalahutay. Kay wa man kay gugma. Sa ato pa kung nahigugma ka ng tawhana, makalahutay ka. Pareha ragud na sa dihay ningingon ako at tumiaging tuig ba. Pader, wala na rin ang kanang digididan mo ka o karni sa Bernis. Kung nga naman, sir, ang angkay gahapon Bernis manggodo niya dito mo gustag bilaran, nakakita man lagi ko nga patindaghan ang nilinya sa Jollibee o sa McDonald's. Sa ato pa wala din ang kaong kaong karne, kamo dili na mo wala na na ninyo, mukaw na din mo karne bisag Bernis o Kwaresma. Mga igsoon ko din ni Kristo, katong tao nga naay gugma makahinumdum ni ana, pero katong mga tao nga walay gugma baliwara na nila. Sa ato pa kung tao ka nga naa kay gugma, makahinumdum ka nga, "Hala Bernis, madero no, gididan may simbahan nga dili pa kan og karne." Kung naa kay gugma, kung wala kay gugma, dili ka makahinumdum ni ana. Pareho ra gud na mga igsoon sa pag-anhin ninyo ba? Pag-anhin ninyo sa simbahan karong buntaga, unsa man gaan ang inyong kasing-kasing o bugat? Katong bugat nga kasing-kasing, katong na problema sa ilang kape, nasuko daan pagikan kay ang kape wa matarong og kutaw o diabay helper nga bumbuang matir kang helpera kaw ang kape nga musimba koron. Basin og inana, kape ra gikainan nasuko og di gali paglakaw sa daan, di nilabay nga sakyanan unya nakaligis og limaw na piska ng imong sinina nga mapay pagsulobin taon. Nasuko na pugka, mabangga pa unta kang buanga ka, litsi kang buanga ka, nag-agi-agi ka, nagsamok-samok lang ka dire. Basin baya mga igsuon kung ang atong pag-anhi dili tungod sa gugma, tungod sa kasuko, ninganhi lang kita. Matod pa sa Dios nga kung niani kuno kita sa simbahan unya masukanon kuno ato kasing-kasing, dili kuno dunggo nang atong pag-ampo. Hala mo, basi dili dunggo nang inyong pag-ampo. Ang dunggon rabas Ginoo katurang naay gugma ang iyang kasing-kasing. Sa ato pa kinsa katong kasing-kasing nga puno sa gugma, mao toy dunggon sa Ginoo. Basin baya o dili dunggo nang inyong pag-ampo? Ani-ani nang tasimbahan, samok-samok nang tagani simbahan niya, dili dunggo na itong pag-ampo. Ingon ni ana din ang mga igsoon, di habita ito sa kabata, batanon nga lalaki nga gusto nga magpari. Muto nga giingnan siya sa usa ka pari nga, "Ako panimo dong, manto ka sa seminaryo niya, mga ika dito o
handbook sa seminaryo aron nga basa-basahon nimo aron tan-aw nimo kung kinsa ka tuyo mapari o dili ngadto sa seminaryo. Nangutana siya sa mga pari seminaryo nga gitagaan siya handbook. Humanyag basa sa handbook, ingon siya, "Pader, nalagi mga pari, pader, pag humanyag basa sa mga handbook ba? Nalagi mga pari, pader, disura po ning handbook oy." Ningon ang pari, "Dong, kung naagali kay gugma, mapari yug ka. Pero wagali kay gugma, di yug ka mapari." Mga igsoon ko ni Kristo, matud pa sa usa ka pari, "It is very easy to become a priest, but it is very hard to remain a priest forever." Sayon ra kuno mahimo mang pari, pero magpabilin nga pari hangtod sa hangtod, dili kuno sayon. Amen. Muna mga igsoon nga ako kamo hangyon nga atong iampo ang atong mga kaparian tungod kay dili pud sayon ang ilang kinabuhi. Tiaw kana bitaw dihabit ti usa ka pari nga gipangutana, "Father, kay bawa ka, Father, ngano man ang mga inusintihon, mga buang-buangon, ganahan malas kumbinto." Mingon po ang pari nga gipangutana, "Ang kay kanang mga pari kay inusintihon man buang-buangon po." Tanawag ko na ilang kinabuhi, nabay kinabuhi ng inana. "Oo, no." Mingon, "Oo, no." Mga igsoon ko din ni Kristo, abnormal ang kinabuhi sa mga pari. Abnormal bitaw yun. Asa mga kita, normal na ang kinabuhi sa mga pari. Abnormal ang kinabuhi sa mga pari. Unya, ang mga pari kay sayon lang kayo, saway yun sa mga tao. Nya, ang mga tao ba nga nagsaway, mga normal o kinabuhi, dili abnormal. Kamu kunoy puyo o bingaw. Wa mo'y asawa, way anak, unya. Kamuray mga, kamuray magpuyo kunong inana. Dili lalim, uy. Muna mga igsoon ko din ni Kristo nga ang atong ebanghelyo karong adlawa naghisgot mahitungod sa gugma. Sa ato pakinsa katong mga tao nga naay gugma sa ilang kasing-kasing, makalahutay. Apan katong tao nga walay gugma sa ilang kasing-kasing, dili makalahutay o kanunay mangutana. Tungod kay ang ilang kasing-kasing kulang sa gugma nga ilang gibati. Palihog manindog kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang maamahan ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, yanak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usa ka kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya na nga himo ang tanan, tungod ka natong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga mainlawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod ka natong ilansang si sa krus sa sugo ni Poncio Pilato, nag-anto siya na matay o gilubong. Sa katulog adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan, misaka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo nga magahatag sa kinabuhi, nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko ug Apostoliko nga simbahan, nagaila kami sa kabunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Nagkatigom kita isip matuuhon nga katilingban aron pagsaulog sa walay puas nga gugma ug kaluoy sa Dios. Karon mudangup kita kaniya diha sa pag-ampo ang atong itubag, "Ginoo, patalinghugi kami." Palihog atong usbon, "Ginoo, patalinghugi kami." Nga ang simbahan nga mangulo ug magiya kanato diha sa atong pagtuo mahimong sumbanan sa matuod nga pagsaksi kang Kristong kaluoy alang sa tanan, mag-ampo kita, "Ginoo, patalinghugi kami." Nga ang Dios magkabig sa mga kasing-kasing nila nga may pili na pagdalikod sa inustisya ug musagop sa kinabuhi ug gugma, mag-ampo kita, "Ginoo, patalinghugi kami." Nga sila nga nagbudlay alang sa edukasyon,
mapanalanginan diha sa ilang pagtanyag, sa ilang mga gasa sa kahibalo, panabot o kinaadman, ngadto sa ilang mga tinunan, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga kita nga nagkatigom alang sa Santos nga Eucharistia, mahimong katawhan nga nagkahiuli, nahiusa diha sa kasing-kasing ug sa tuyo ug tumong, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halang don tiyupilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton nga mibati sa tumang kasakit o sa bisan unsang matang sa kalisdanan, ibayaw ug makaangkon ug kusog, paglaom ug kaayuhan, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa dugang bokasyon sa pagkamadre ug pagkareligyoso, magampo kita. Ginoo, patalinghugi kami. Dios among Amahan, naghangyo kami nga imong dunggon ang among mga pagampo nga among ipadangat kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon ug sa pag-alaga diha sa mapasalamaton nga kasing-kasing. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Daigun ikaw, Ginoong Dios, sa tibuok kalibutan kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kini nga mong gihalad kanimo ang panubino nga abot sa yuta, o ginama sa kabut sa tawo imo kini karon sa kinabuhi ilimnon nga espiritu hanon alang kanamo. Dawat nimo Ginoong Dios umagawa kini sa kasig sa Jesus. Palihog manindo. Mga igsuon, magampo kita ron ang atong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimayas sa iyang ngalan.
ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niya santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o untak kanamo. Kining halad ug hima, himoa kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan alang kanamo nga nagtuman sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mayani ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadios apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakighigala kanimo apan ang tawo mismo maoy naguli nini kanamo. Pinagi ni Kristo among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit sa pag-ingon. Kagahuman puno ang langit ug yuta sa imo himaya. Hosana, hosana sa kaitaasan. Daigun ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kanini ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandum kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo gihandom namo, halat sa kaugalingon, among kalanon ilimnon, gipanagambita namo, hangtod sa iyang pagbalik. Sa iyang pagbalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga muatubang o mualagad kanimo, himuwa nga kami nga mga lawat, sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Patrick Daniel ang among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na sila nga among giampo karon nga ang mga nangamatay ug sila nga among gihalaran usab ni Santos nga misa. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluhi kaming tanan, himuwa kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uba ni Maria ang inangan nga ulay sa Dios, uba ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigun uga mo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Ug karon magampo kita ngadto sa atong Amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mahanamu nga ana sa mga langit, pagdaigon ang imong ala, umabot ka na mo imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, diri sa yuta, mayon sa langit. Ang kalanun na mo sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karung adlawa, upasay luha kami sa amu mga sala. Maingun nga kami naga pasay luha sa mga nakasala ka na mo, ugdili mo kami itugyan sa mga panulat.
hinunua, luwasa kami. Sada utam. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos. Kay mo manangi harian ang gahu ugang imaya ha ang tutsaka turan amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuto, natagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaaka ninyo. Ipakita ta karon ang atong pag-inig suunay. Sa mga kas uy ka kanamu kudero sa Diyos Kinimaw ang kordero sa Dios kay nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ang tagsa-tagsa nato karon bulahan, gidapit kita ni Kristo sa iyang bangkete. Ginoo dili ako angay nga mukalawat kanimo apan kun ipamulong mo lamang mamaayo ako.
magampo kita. O Ginoohuman kami mabusog sa kalanon sa nga tugob sa katamis nga langit nun, nangamuyo kami nga igugmaon namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuray maoy naghatag ka namo kinabuhi, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pagampo nga to kang San Miguel Arcangel, kitang tanan. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan o mga paglingla sa yawa. Ang Diyos, magbalunta kaniya kami na namuyo nga mapaubsanon. O ikaw, o prinsipe sa kasundaluhan sa langit, pinagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbanlod sa impyerno kang Satanas o sa mga dautang espiritu na naglibot-libot ni kalibutan o nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katauhan. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Litany of Gratitude after the COVID pandemic, to be prayed in all weekday and Sunday Masses from February 11 until February 22, 2023. Muduol kita sa Ginoo kinsa nagbag-o sa tanang butang, sa tanang mga panalangin o grasya nga atong nadawat sa panahon sa pandemya sa COVID-19. Sa matag pangaliupo kita muingon, salamat sa Dios. Palihog atong usbon. Salamat sa Dios. Tungod sa paghinomdom kanato usab sa talandugon ang kinabuhi, sa pagpanalipod kanato sa dihang walay nang hanganas, sa pagpuyo kanato ug sa pagbukas sa atong mga huna-huna, kun unsa gayud ang mahinungdanon, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa pagtugot kanato nga makadugtong sa usag-usa diha sa pagtuo, ugog mabisan pa man sa pagkahimulag, nga gipahamtang kanato sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa mga mabanihong buhat sa kaayo, nila nga gihatag kanato sa siyentipikanhong sosyal ug espirituhanong tabang diha sa pagbuhat niini, nakarisgo ug nakahulga sa ilang kinabuhi, mapasalamaton kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa mga bagong nadiskubre nga mga tambal ug mga bakuna nga makigbatok sa mga kagaw, nga ang katingala sa kinaiyahan ng resistensya batok sa sakit, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Tungod sa gasa sa iyang masaligong presensya diha sa nabalaka ug nasubo, naguol ug naginusa, naginusara ug nahinumduman sa panahon sa pandemya, magpasalamat kita sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magampo kita. Mahigugmaong Dios, walay hunahuna namo nga wala nimo masayri. Walay huna luha namo nga midagayday nga walay bili alang kanimo. Walay kalipay ang among gisaulog nga wala nimo mabati. Nagpakataw ka nining kalibutan sa kasakit, patusog kamatayon, ug nahibalo ka sa mga kahadlok sa among nga among giatubang. Dawata kining among pasalamat tungod sa imong maampingong gugma panahon sa pandemya sa COVID-19. Sama nga ikaw dito sa kamatayon ni Lazaro, ibuga ang imong ginhawa sa walay katapusang kinabuhi ngadto sa tanang nangamatay tungod sa sakit nga corona. Gihimo mong kalipay ang among mga kahadlok, ug tungod niini kami nagpasalamat ug nagadayeg kanimo, nganha kanimo ug himay karun ug hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Miguel Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. Palihog manglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo gikan sa buhatan sa Padre Cura. Karong umaabot Pebrero 16, 2023, adlaw Huwebes, himuon din sa atong parokya ang second batch sa kumpirma sa atong talahuron nga obispo. Dili siya mumisa sa Berhen sa Barangay Shrine, apan magmisa siya alang sa sakramento sa kumpirma.
nga pagahimuon sa may alas 9 sa buntag. Gihangyo ang tanan sa may alas 8:30 sa buntag, nga naanata aron adunay hanay ang atong kasaulugan. Ang mga baryo nga gihisgutan mao ang barangay Kinagbaan, Laka, Larapan, Luok, Malbog, Naatang, Naosok, Pahina, Pangdan, Poblasyon, Tehero, Tubodmar ug Tubodmonte. Palihog dada ang inyong confirmation slip ug wala palihog pangutana kamo sa opisina sa Padre Cura. Sa atong parokya. Karong Pebrero 18, ang tanang presidente sa WAF sa Tibuok Diocese magmeeting dinhi sa Hagna. Ang lugar nga ilang napili mao ang Linis Function Hall. Karong Pebrero 19, adlong Domingo sa may alas 2 sa Palis, meeting na usab sa LLM. Hisgotan nato ang umaabot nga recollection ug ang pag-recruit alang sa mga LLM. Ang Diocese sa Talibuan naghimo og kalendaryo alang sa mga parokya, kini sa may 200 pesos ang buok, isip fundraising sa atong diocese. Makita dinhi ang ilang litrato sa mga kaparian, ang pizza sa ilang ordinasyon, birthday ug ang kamatayon kung patay na sila. Makita usab nato ang mga ebanghelyo sa matag adlaw, pista sa mga parokya ug ang pista sa mga santos. Karong umaabot Pebrero 19 sa hapon hangtod sa Marso 4 sa hapon, si Padre Sinya moadto sa Tagaytay City alang sa pagtambong sa mga workshop. Kami nausab ni Father King ang mahibilin aning panahona. Daghang salamat pag-amping kamo kanunay, Father G. Pabilin sa paglingkod, mga igsugod ni Kristo, karong umaabot nga Pebrero 21 adlaw Martes, piyesta ka na sa Holy Face. Busa atong iampo ang mga taga-Holy Face nga inaot unta nga magmalampuson sila sa ilang pagsaulog sa ilang fiesta karong Pizza 21. Pizza 22 usab Miyerkules sa Badlis, ang unang adlaw sa Kwaresma. Mauna nga ang atong misa ng Miyerkules buntag dili hapon, lain po kayo ng hapon niya. Hapon na ta magpabadlis. Sa ato pa, mubo na lang kayo, nika, pila na lang ka oras, huibis na. Sa ato pa, mairis na ang atong badlis. Manang may ng buntag. Muna nga, buntag ang atong Miyerkules sa badlis dini sa Hagna. Hinaot pa unta nga nasabtan ako sa mga tao, o hinaot unta nga daghan ang mutambong niya ng atong unang adlaw sa Kwaresma, kundili kung karong umaabot nga Petsa 22 sa Pebrero, Miyerkules sa Badlis. Palihog manindog kitang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manalangin kanino ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.